Ini ahora na buta ng kantin. Kaon ta. No, grabe. So, dito sa Amerika ba? Get all you can. Food trip ni siya, Day. Kay seafood na yun. Nawag ako kain sa dao. Wala man legal na kuan. Dahil. Pinamot na tayo. Pinamot ra oy kay ate-ate. Lamig kayo lang sa kwan ba? Sa sawan. Kwan yuta. Gutom yuta ba? Hindi pa mahang. Wa ito ba na? Dalo ka ba ka? Lang. Mana yang gitu Wala ya? na isda. Okay lang. Mana yang gitu ya? Kanina og kanina siya. May limon ko. Kami kayo. Alam mo, kung sa Manila na sabon, dahon. Wala ka Papay, dahon. ano sa papay? Ano tayo? Dahon ba? Thank you. Kuan ko ko. Spinach. Spinach. Dili, ang bakit. Sa spinach. Jatuh champion. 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 Sampun. Champion na sabon. Sapyot. Okay na day. Accepted na day. Kanila mi. Manila, may pagkaon. Ini crispy oh. Ito pa ka. Kita, Jojong. Ano nga kita? Kita kalame. Abok ah. Kalame. Murag first time ba no? Wala arte-arte. Pagkaon nila. Maning-dumaning mo sa Pilipinas ba? Eh, di ko ano? Hoy! Ang buwang oh! Sama ni. Ano mo ha? Ang mga lagang mo ha? Piste! Ano mo lang ko diri? Ano, wala rin kurang. Adya! Hoy! Sige, ato lang mo. Istot na na sila dahil. Ano, kuya yun. Kuya yun. Oh, katrabaho mo to si Kuan, si Jung. Kasi, ato, layer to, Bisaya. Puro Bisaya to. Kami dili guys. Ano ko mga buang dali? Mag-discount kami ugma ba? Ito sa pasiyahan. Kaya, hi. Mabanta day? Mga Pilipino dito na ikusot-kusot. Nandito day live band. Sa may Nakaganda Bisaya. ako kuya mo adto ng sulpot na na. Pauban na? Ang asa man dapit. Brad to me. Atag sa kong address. Asa ra wait na. I-text ang address. Nanay Bituwa. Bituwa. Dito sa Beltway West. Mga buang. Mga buang. Dali ba? Sa Kapirlan ba yan na? Tik sa kuwa ha. Hindi man ikuan. Padakon ni mong bangko. Isa lang. Mali asa sa boundary. Aligre daw ko diri sila. Urut kita eh. Ay mag-order na sila tayo. Atuan. Wala ka ani ray kanang isa ka. Kaya kung babalod. Ah, Babayron. Pataplon dun. Bayad mo nang sila bago na sila. Wala. Ang ito. Magagal mo lang ako. Ang ninyo, atinan. Bakila na ako. Kaya yun, mga nagahil sa riso. Maayo eh. Uy, tinidog ate. Dili Ayaw na din. Hindi mo ganun sa iba. Aslum mo na. Turang aslum. Aslum mo ka ay. Hindi tama-tama lang. Aslum ra. Nagapan mo dapat cake ba? Akuan dito sa sulod sa waitress nila.
Ano yan na? Kasi, Yun, kuwan sa credit card ba? kung nga siguro kung ano. Ambot. Calgary ah. Saya din sila apat. Nagkalaro niya. Ito may taon dito sa natapan. Ay, dito na po ni. Malihin may kawailing. Kapit yung bit. Kaya na rin. Dala lang ka. Shrimp. Ganahan imong bana sa shrimp life. Oo, ganahan na siya. Dakaan mo na dyan isda, wala. Kuan, red snapper. Ano siya? Pili. Fry lang. Sige, oh. Okay lang. Oh, shrimp. Okay naman. Wala pa sa powder. Order na naman, magbayad. Magkabagay mo Anong wala kayo ng panda? Pagkaon. Kabulingit na ko rin. Guwapa yan. Hindi ang lipstick bawa. Nakagasan sa forever na yun. Doon yung tangtang mo. Matangtang. Sa iba, nagbibagay ka kaya. Ambok. Nagpanin lang ba? Nagluni. Ambot man. Ulang na. Ito na. Bago mo ka. Mahinay lang ito. Gamit ng buda o ang toner. Gamit ito na. Usahay lang kung nagamit. Healthy nga toner. Lain mo ang kapunday eh. Wala ka ni sanay ba? Wala na. Wala na mo. Wala ka gahit na. Tangi daw sa bahay ng mga anak. Pagawa ang baho. Wala. Sabawan, no? Ang ito. Kanya. Oo. Gawin kain namin, no? Ani Tier rice. 8. Limited. Katigban ako. Tier 8 dito sa Sa basis. Tabo kayo mo kuan. South to jungle. We're eating in the jungle. So we are in the paradise. Kaya ginusta ko ito yan dahil ba? Samsung rin yan ha. Hindi sa Dito siya sa Apple. Okay. Lami ang Samsung kaya dili man kanon ng Apple kanon man nimo. yung ako nga isang yatag sa ko. Eh? Apple man ka. Duha. Duha na isa. Ang vlogger na nung isa. Pag tawag sa iya, ang natuwa kay ina na ko gamiton. Ano yung mga pinapin na? Ako ana, nandito sa balay ha. Wala man to yung signal. Wi-Fi naman to. Wala niya gikuanan. Ano man? Wala na yung kuwan. Busog naman ko. Dapat ibasan ni kanton sa badaan. Nahinay lang. Gamay naman gali. Imo nga gali. Daghan kayong Medium man eh. No, Dapo mo na. gurot bubo ba? Mao. Nga ho, gito nga to nga ako. Bubo, gini nga kung kuhan ba? Sanina. Nahinay lang. Bubo, siguro nga. Ang atun dito kada-kada yan. Ay ko sa bahay. Ang lak na mga ay. May inom nila, takuha naman yung munura, oy. Gilam na may mong dagway ni mo. Mura nagnaw, kamatis ni mong naw. Gawin? Bang tiguang ko sa mga. Naman ba? Nagbig. Matag na. Matag na ako.
Oh, ayan ang ano mo. Ako sa sinigang. Ayan mga kasabi. Sige sa pag. Yung kabila darling. Kabila darling. Tugtog. Yan. Okay na. Ikaw na. Uy, naibuhok yung mga ano. Buhok yung buhok. May buhok yung buhok. Lakas ko dami. Masugad. O kayo. Okay na kayo. Masug na kaayot eh. Gusto mo na kaagad? Gagad man yung in-order kasi. Lagi mong mata. Tugo namin eh. O, di Hindi na kasi nag-almusal, hindi nag, ano. So, yan. One time na ba? Inita na lahat. Ano? Pag dinner na to. Pag dinner. Lunch dinner. Pangbukas pa. Sabi na, lagi mo ito. Ako naman yung Kanis June, kaning ang pautan sa trabaho. Huwag ganing ka Anong sa babae kuha. ba? Nakakalo si Vital out of school. Magwapa naman. Ito na nato. Ibig sa ating pagkaon. Siguro gusto mo nga yun. Bigay ko day. Dili jud. Wala tagungit. kita ang ano? Ay, okay lang yung makita. Wala ko. Bigay, see you. Hindi naman madukot, day. Grabe dili magtabang ani. Grabe magtabang ani ba? Dapat wala ang sinigang tanong. Kalin mo lang. Minsan dito ba actually sa ako. Parang Pinas pa ni ah. Wala impas ni tanan. uwang ito nila nga ba? Lagi. Pack lunch pa lang ah. Pero yung nabayaran mo, 130. Ah, kaya. Kanilang. Well, mahal mo yun. Di mo nga ito ko. Dalo na niyo ba? Wala na mga Anong taon. taon? Ha? Kaya doon ako, ang taon niya. Yan ang ikon dito. Ikaw dala po kag isda. Dala kag isda. Pwede na nakaon. Kani dalaw? Dala ning. Dala ning. Yan, po. Di ba ka matrabaho ugma? Nakay ka ugma ba? Mga ko lang, Ayun, kung daw ka na. hindi daw, mga pagkaon sa apply. Si Joanna Sa pana, magluto pa kayo ng pana? Kung ano makaon? Di mo ko na siya mag-uglip over. Hati po akong bana. Si Larry, ugma ako niluto karon. Ugma, ako na naman nun eh. Siya muluto kag iyaha. Di siya mag-uglip over. Patay na. Para sa imong bana po. Iba na, hindi na sa tayo mukha-uglip ko, pero hindi ang taon ng panarang. Hindi na siya mag-uglip May over mga dahil. steak, ano? Hindi, gina siya mag-uglip over. Nas nun eh. Luto mi kag Makaon iyaha. pa rin lang di up. Up na natin pala yung gabi. Bye! Hindi na, wala na ba?